Dara! Ang pinakanindot jud nga laag sa kay ang laag nga wala planuha. Kay sa gaplano mo pero sa mismong adlaw na tagsa-tagsa ra grason imong mga barkada. Maong mahog nga drawing ra. Badiha! Maadjong adlaw mga bay. Kumusta? Hinaot pa nga okay ra ka. Adara. Makalaag jud ta sa wala damha ug kalit-kalit ra. Kay nang hagit man si Kinit ug si Chinchin nga magpadagat ta. Kay manguha daw tag swaki ug manuyong punta. Maong bisag ng laba si Mirenel diri aw mabiyaan jud ning labhono ni Ja. Badiha. Biya isa na imong labhonon diha. Ina sa lagi Chinchin. Confirm na lagi kay Bob ito ka nga naunsa man ni si Ja. Karon mga bay, ngadto daw tagdawis kay mangswaki ta. Kay daghan og tambok kuno ang unod rong panahona. Kay buwanon kaayo gabihi Ana man kuno na si Ja. Maong kita nga hangol sad ta og swaki kay panagsarata makakaon anang mananapa. Aw, dili na to balibara ning abentura. Diha! Adara! Dili na to makalimtan nga maghilmita kay basin makulab na tog ahat si motosikop ug wala damha. Padulong na dayta sa balay sa atong kauban kay apito na to sila kay naghulat na daw sila didto Excited bang kaayo ni sila ba? Og pila ra ba istorya? Naabot na ta sa ilaha. Naaday ni sila'y baligya diri nga ukay-ukay nga sapatos. Barato ra, tag 50 pero ikaw ang bahala sa Paris ni Ja. Badiha! Adara! Kalit jud ning pagkalaaga. Kay nag-final exam pa man si Chinchin diri Nagkatawa lang manuon ning iyang mama. Exam ra ka, laag ning amua. Badiha! Ang saon na lang nag-finals pa man day exam ni. Na magsiglag-laag. Dara. Mao ni kuyog na turong adlaw si Chinchin Tantan ug si Kinit nga moy nang hagit nga magpadagat daw ta ug ang pinakagwapa nga na in love sa ako Badiha! Me. Naabot na dayta diri ug diri lang daw nato ibilin ang motor. Kay balay daw ni sa classmate ni Kinit ang atbang diri ug mopalit pud ta og suka ug coke nga pangpahilis ba. Ug medyo ladyo-ladyo pa jud ni ang dagat maong magbaklay pa ta. Nakahinagbo pa jud tag arang isuga og purma. Badiha! Mao ni mismong part nga manguha tag swaki. Daghan daw diri ug timing nga ang hunas grabing dako aw perfect adventure jud ni si Ja. Mao ni view diri nasa daghan ng inhas ug nang swaki. Sugod na daytag pamunit ug pangitag swaki diri pero tuyo man ang unang ning sugat sa atua. Grabe pa jung daghana. Maong mag-amping jud ta kay medyo hapdos labanig makatunok ning mananapa. Badiha! Nakakuha na daytag tulo diri sayon ra man ni si Ja makita. Mutago ra man ni siya sa sagbot. Maong dali ra ug klaro jud sid nga mao na si Ja. Tara, wa na. Puno na ang balde nga atong daladala, maong motawas na ta. Mao di ay ni atong nakuha nga swaki. Arejot ra gani ta ha. Tinuod jud di ay ang ilang giingon nga daghan diri ang dapita. Naay mga dagko ug gagmay. Sagol ni si Ja ang atong nakuha diring dapita. Di apay si Kinit. Bisag gagmay wala man jud pasaylo Dara, nawara. Kara daw ni kuha. Loy kayo. Pumugas ba? Kung dagmay kayo nan. Wa na, plastada na ta kay mangao na ta. Dili jud ka mahadyan kay dagko og tambok ang unod sa swaki nga ug tuyom nga atong nakuha diri Adara. Di apud tay lato sukang pinakurak nga perfect jud nga tusluan si Ja. Siguradong impas na jud ni ang bahaw ug dukot diri ba. Shit. Badiha. Makaswagit jud kag lamia uy. Tara mga unta, punit lang mog injuha. First bite. Para sa inyo guys. First bite. Ada. Kami ang nilab ganin kay kuno lab. Kuha to. Ya. Si Pugang wala katago. Lab, pamilya sa ba? Pamilya sa laba. Saka daghang swaki. Ikaw ra jud akong gusto. Alam ang. Ako si Maro TV, nag-ingon sa Injuha nga ang laag panagsara, maong ayaw ninjo kanunadya. Diha!